Hi mga igsoon, maayong buntag. Maayong hapon. Ito na. Hi mga igsoon, maayong hapon. So karon day adlaw Biyernes, November 12, anak sa amo ang usa ka igsoon diha sa Ginoo sa pagtuo sa Ginoo. Mato mi sa Bairan, nasad mato na sa Bairan kay dito i-celebrar ang birthday sa iyang anak na si Nathan. So kita-kits ta dito mga igsoon. Hi. Wala pa day mi nangadto day kay nagkuhat pa mi sa among driver. Hi guys. Ilang daw tingog. Ilang daw tingog. Tahu ko ang mati na ba? Klima? Yung klima? So, magawat pa mi, i-update mo na mo inig abot ni Palwa. Hi, mga igsoon. Mana day ang amo ang one day. Manang among pag-study niya. Wala ko ka-vlog ganiha kay pag-abot na mo sugod sa usaon. Og Hi. Hit kayo. Hit. Hi, Tan. Tan. Happy birthday. Ayo ikapilong tay. Mama. Ato mama, tanaw mama. Katawa, smile. Nalibog kasi si Tanaw. Birthday Tan! Happy birthday Tan! Sa tayo bitan? Bitan! Oh, biay! Natay kayo mo yung tita taon. Bitan ko no. Yeah. Natay. Happy birthday, Tan. birthday, go! Beta plus na sa bagay. Gana, urut ka pa ng papa. Aris papa rin ka pa ng Ye, sudah balik kan? Kantay sa gaya. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Play dad. Hindi lang ako nila yan. Sila guys, TVP na masudi ka sud. Ay, dali ko. Sira guys. Ay, bye. Ganda taon sila para sa Manang taon Ako palala. At tayo pa,
Karena wewele na sagol. Si Mama Na may tutuwas kilid. Si Bibi kan pilihan. Ma. Mo ko pabilihan mo ta. Ali, Hi, picture Ted. mo dudong duha. Juliana Montes, oh. Papa be. Okay, Raka. Kapoy. Ano, tingog. Karag vlog lagi. So, yun. Birthday. Daray. To rain up the child. Si Mama Bibi lang magpapalagay. Bibi, ada sa kamay. Picture Monday. Ah. 3. Happy birthday, Tantan. Bye. Ikaw mah kata. Lola sad, Lola. Mala. Si Mala. Ay, maling na naman. Ana, iswag gamay ma para posto. Ana. 1, 2, 3. Alima. 1, 2, 3. Yeah, kira gagdaw stand, oy. Balik mo, kinahanap mah. Balik. Baliktan. Ano? Ano? Happy birthday. Birthday. Mana? Pinukir kita awas kita. Jadi ini mami nih. Kamu. Oh, Tantan, oh. Sedang, kita nak simpi orang airport. Terus kan, ketika Picture dong. Picture ba? Ikan dong, kalian tanahnya dong. Selesai dyan. Smile, Tantan, oy. Nami the first lady. Dia bikin kita lah yang pakai. Dari siya na. Smile, lipay kisag daw, oy. Lipay kisag daw. Happy birthday, Tantan. Nathan. Asa mo di ko kali? Nathan. Hala, naunta naman ang naong sa mong dodong, ay. Five papel oh. Gihold. Yay! Happy Tantan! Happy birthday! Oy, wala nagliok Tantan. Oy, wala. Wala. Ayaw. Takuling.